Tinuod dyan ay ang hashtag Feeling Blessed alang sa mga persons with disabilities kung PWD nga adunay amputation sa ilang tiil nga nahatagan og regalo. Dili lang aron makalakaw kun dili makadagan usab ug makasalmot na sa mga gustuhon nga paugnat sa kusog. Sama na lang sa usa ka 5 anyos nga batang lalaki ug 30 anyos nga babay nga pulos adunay problema sa pikas tiil sukad sa ilang pagkahimugso. Sayranta ang hashtag Feeling Blessed nga istorya pinaagi ni ining report. Siya si Sunny John Baula, 5 anyos nga taga Dakbayan sa Mandaue. Wa man ma-develop ang iyahang pikas tiil apan wa kini makaapekto kaniya. Tungod usab sa suporta siyang pamilya ug sa mga grupo nga nagpakabana, nahatagan siya og kahigayunan dili lang sa makalakaw kundi makadagan ug makasalmot usab sa gusto niini nga sports, ang badminton. Gitugan sa iyang apuhan nga dihang gihimugso si Sunny John, wa ma-develop ang tiil nini apan wa sila mawadi og paglaom ug gidungog yun ang ilang pag-ampo. Pasalamat to, dakong salamat tayo. Regalo, kinuskuhan. Nagpasalamat ko nga naluoy siya sa akong apo nga nitabang sila sa pag sa ilang kahimo paghatag ng akong apo. Ang 30 anyos nga si Daisy Jane Omega, super ka-achiever, bisan pa man og usa ka tiil ra ang anaa kaniya. Gani, miyembro siya sa Philippine Accessible Disability Service Dragon Boat Team. Taliwa sa iyang kalampusan, adunay gihapoy hawang ang iyang gibati kay dili man siya makadagan ug makasalmot sa laing sports event. Heaven, matud pa ang iyang gibati nga human sa 30 katuig niya sa kalibutan, makahimo na siya sa pagdagan ug matuma na ang iyang pangandoy nga mosalmot sa laing paugnan sa kusog kun adunay kahigayunan. Happy jud kay ko, like for me no, it's a dream come true gyud nga makadagan ko as a PWD since birth nga never jud ko ka-try og dagan. Silang Sunny John ug Daisy Jane lakip sa 5 nga nahatagan og pinaskuhan gikan sa nagpakabana nga grupo nga gilangkuban sa mga langyaw o sa pagpakigalayon usab sa pads. Gipadayag sa mga anaa sa likod sa programa nga gusto nilang mapaambit ang grasya ngadto sa mga nagkinahanglan. Samtang nagkinahanglan pa sila og laing 20 ka mga beneficiaries nga interesado nga mahatagan nining running blades. Early Christmas gift gani sa ato ang mga beneficiaries. I'm supporting the para-athlete and I want to see the fastest runner all over the world, which is running on our blade. The amputees should have a blade accessible to anyone. And if you look into blade is a very expensive thing. And we want that everyone should have that accessibility to just run. So we want everyone just to be happy and to be fit in life. Nining panahon sa Pasko, adunay mga tao nga naghupot sa hashtag Spread Kindness alang sa mga tao usab nga nakadawat sa pinaskuhan nga nipadayag sa ilang kalipay sa hashtag Feeling Blessed nining Pasko. Hashtag Feeling Blessed. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.